Misa pasalamat o pag-ampo alang sa kalwasan ni Raul, gikan ni Ruda Lacia and family. Pamisa sa kalag ni Alberto, gikan ni Mr. and Mrs. Alri Lacia. Pamisa sa kalag ni Marcelo, Juana, Dionisio, Feliciana, Bebencio, Celerino, Loes, Tomasa, Emiliana, o sa Feliciano, o sa kalag ni Anaklita, gikan ni Tayabas. Misa pasalamat sa Ginoo ug kang Mama Mary sa tanang grasya nga nadawat sa adlaw nga tanan, sa gasa sa kinabuhi ug kusog, mga panalangin ug maayong panglawas sa tibuok pamilya, gikan ni Orencia Alejandro Montero family. Pamisa sa kalag ni Angel, Maria, Celestina, Felixberto, Felix, Pedro, Maximina, Perfecto, Pascual, Petra, Alfonso, Roberta, Teofilo, Ropina, Alipia, Celsa, Ignacio, Teofila, Emiliana, ug sa kalag ni Paulo, ug sa tanan nga kalag sa purgatorio, gikan ni Orencia Montero family. Pamisa lang sa kalag ni Claudio o sa kalag ni Clyde Apollo nga makadangat sila sa ginharian sa langit. Ingon masabot sa kalag nila ni Hermogenes, Gregoria, Silvestre, Alfredo, Angelita, Heidelisa, Cherly, Maximo, Diosdada, Nicolas, Faustino, Melisio, Serapio, Pausta, ug sa mga kalag nga tanan nga wala naghandom kanila,
gikan ni Munding Hala and family. Pamisa sa grasya nga nadawat ug sa mayong panglawas ug santos nga tanan, gikan ni Elisa Lasya and family. Sa kalag ni Porfirio, gikan ni Elisa. Sa kalag ni Ponciana, Hertrudes, Eusebio, Benito, Carmen, Pedro, ug sa mga kalag nga tanan na naghandom kanila, gikan sa Bano family. Misa pasalamat sa Ginoo ug Mama Mary, Diyos nung kaluoy, sa mga grasya nga ugasa sa kinabuhi sa mayong panglawas, gikan ni Tersi Bangat. Pamisa sa kalag ni Isaac Rogelio Sr., Dominador Sr., Lia, Rochely, Tarsila, Olpiano, Clara, Pilahio, Locricio, Victor, Silvistiana, Ursula, Antonio, Maria, Dionisio, ug sa kalag ni Ambrosio, gikan ni Tersi Bargat. Sa kalag ni Herman, Margaritas, Sixta, Florentino, Beniranda, ug sa kalag ni Rudy, gikan sa Kindang family. Pamisa sa kalag ni Anesito, Felicitas, Marilo, Eliseo, Joaquina, Bonifacia, Joaquin, Florencia, Gaudencio, Julita, Candelaria, Vita, ug sa kalag ni Isidra, gikan ni Corazon, Pabi, and family.
Pamisa sa kalag ni Maria Baltasar ug sa kalag ni Rosita, gikan ni Susana Resonable and family. Sa kalag ni Constancia Jorge ug sa kalag ni Melchora, gikan sa Pabio family. Misa pasalamat sa Ginoo sa tanang kaayo sa among pamilya ug sa mga grasya nga iyang gihatag namo. Ug pamisa sa kalag ni Maricar, Marcelito, Romel, Felisa, Mariana, Berhida, Flaviano, Victor, Dionisio, Felicitas, Filomeno, Jesusima, Florencio, Miguela, Maria ug sa kalag ni Evaristo, gikan sa Rosnable and Orozco family. Unang Domingo sa Kwaresma. Tema, kabag-uhan sa pagsangyaw. Ang Kwaresma ang panahon sa pagpuasa o paghindo sa kaugalingon, taliwala sa walay undang pagtintal sa yawa. Gihagit kita nga atong usbon ang atong mga karaang dili maayong buhat, aron nga kita mamahimong bag-o ug maayong Kristiyano. Dugang pa ni Hesus nga tapos kita magbag-o, kita unta pod mutuo ug musangyaw sa maayong balita. Sa niining pagiha ang panaad sa kaniadto nga gipalig-on ni Hesus nga amua nang balay katapusang kinabuhi sa iyang ginharian, tinuod gayud nga atong matagamtam. Palihog manindog atong awiton ang awit sa pagsugod. Sa ngalan, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Maginuso kita sa itong mga sala, aromandam kita sa pagsaulog dining Santos nga misa, ning unang Domingo sa Kwaresma. Nagakumbisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kanya mga igsuon, kaya nakalapas ito ko iyamot, so nahuna sa pulong sa buhat, o sula sa pagbuhat sa kinangnan nga buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa na nga muya ko kang Santa Maria, kanunay nga ulay, sa tanang mga anghel o mga santo, so kanya mga igsuon aron, inyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasiluon sa itong mga sala, dahil ito na kita ngadto sa kinabuhing dayon.
Magampo kita, o Dios nga makagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga bulaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kaulugan sa kamatayon ng pagbanhaw ni Jesucristo, ug tuloy kami paghubad niini diha sa among kinabuhi. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Unang pagbasa, kinutlogikan sa basahon sa Henesis. Unya ang Dios mingon kang Noe ug ang iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan, tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat, ingon man sa tanang mga binuhat nga buhi uban kaninyo, ang mga langgam, mga kayupan o mga ihalas nga mga mananap. Tanan gayud nga manggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili gayud puuhon pinaagi sa lunop ang mga tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon sa kalibutan pinaagi sa lunop. Ug ang Dios mingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan, ang akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang mga mananap, palawaton ko akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang pagpanganod diha sa langit ug makita diha nini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mga mananap nga dili ganaguyod laglagon pinaagig lunop ang tanang mga binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong dalan o Ginoo, gugma o kamatura. Alang kanila nagabantay sa imong kasabutan. Ang imong dalan Ginoo, gugma o kamatura. Alang kanila nga nagbantay sa imong kasabutan. Ipayla ka nako Ginoo ang imong kadalanan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Aga ka ko diha sa imong kamaturan. Ug tudloy ako. Ang imong dalan o Ginoo tuturan. Alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Hinumdumi ang imong kaloy o Ginoo. Ug ang imong kayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaloy hinumdumi ako. Tungod sa imong kayo o Ginoo. Ang imong dalan o Ginoo, gugma o kamaturan. Alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Mayog matarong ang Ginoo. Sa ingon niyang gitudluan ang makasasala sa dalan. Iyang giyaga kang mapabsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapabsanon
sa iyang dalan. Ang imong dalan o Ginoo gugma ug kamaturan. Alang kanila nga nagabantay sa imo kasabutan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdalaka nato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw ingon nga espiritu, ug sa iyang espirituhanong kahimtang, miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang katawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo, dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo nga miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios. Naghari sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pulong mo Ginoo sa kahayag nagdala ug naglamdag sa dalan ko. Ang pulong mo Ginoo sa kahayag nagdala ug naglamdag sa dalan ko. Ikaw ang lamdag sa dalan ko. Ang Ginoo manaaka ninyo. Maanausap kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Diha-diha, gipadto sa Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan, nagpabilin siya didto kapatan kaadlaw o gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap, apay may mga anghel usab nga miyatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto sa Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa miyang balita sa Dios, miingon siya, miabot na gyud ang panahon nga maghari na ang Dios, busa inyong suli, biyay inyong mga sala, ug tuuin ninyo ang maayong balita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Bulang Domingo, may buntag natong tanan. Ano yan sa karon sa unang Domingo sa Kuresma, gitawag nato kini nga linggo ng pagsubok. Ang Domingo sa Pagsulay o Temptation Sunday, tungod kana kay ang Ebanghelyo naghisgot man may tungod sa pagtintal ni Satanas kang Kristo. Bisan tuod ang atong Ebanghelyo karon mubo. Wala gihatag og detalye ang mga tulo ka mapagtintal pero nasay na kita niya na sa version ni Matthew ug ni San Lucas. Sa kinguna kini temptasyon, dili kini siya usa ka sala, kundi okasyon sa pagpakasala. Sa makanta like, kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha,
marami ng pusong sinugatan, kini nagpainumdum nato nga kurang tentasyon, dili nato kini batukan, maghatag kini kadautan sa atong relasyon, sa atong pamilya o sa atong katilingban. Pero usahay, dali kita mo give in sa kitawag ng tentasyon tungkol sa ato ang mga pangrason nga dili mao sa untaman, tao raman ko, sapagkat ako ay tao lamang, natintal ko, sore. O di ba kaha, bahala na, o kung sa may tabo, basta kay malipay ko. O di ba kaha, nunduman nato, tungkol sa ato ang inclination and proclivity to do evil because of our fallen nature. Imbis nga buhat ang matarong, makabuhat ang dautan, ingana ang struggle sa itong kinabuhi. Mao na nga ang temptation is very powerful kung di ka magbantay ni ini. So, matod pa, temptation is not, again, na duha ka kahulugan ni ini. Una, to entice, to seduce, to make you fall into sin. Mo kini ang atong hibaw-an nga kumon nga pangnantaw sa tentasyon nga kita mahagmong sa pagkasala. Pero sa ato sa panandungan sa mga tuig, adunay laing kahulugan sa tentasyon to test, pagsulay, to test our loyalty, our allegiance, our obedience to God. Mao kana ang nahitabo sa unang tentasyon sa paraiso nga sila gisulayan ug unsa sila ka loyal sa Ginoo pero nahagbong sila sa pagpakasala. Si Kristo sa laing paagi gisulayan aron pagmatuod kung unsa sa kaloyal siya kamahan. Una pamatud-an siya unsa sa ka-obedient and loyal to his Father. So kini ang temptasyon is not always designed to entice us, but to test us in our loyalty and obedience to God. Side man kita, nga kining gitawag nato og yawa, wala ganilaing ka tuyuan, pagpangita ka naglagan sa tao. The devil, so kung sayangan niya na, Satanas, demonyo, Balak, Diablo, Super, Beelzebul, Satanas, kung sa mga niya na, ang iyang katuyuan, maulag yun to lihis our attention, to shift our focus away from God. Itipas niya ta ba? Ilihis ta niya, iderail ta. Isabutahe ang tao diha sa matarong nga dalan and to make God out of his life, not anymore the center sa kinabuhi. So temptation is the best weapon sa dautan. And nasahin nato ang mechanism sa pagtintal, mo strike kini dautan sa mga butang huyang kita. Temptation and evil strikes when where we are in the weakest sa ato ang kinabuhi. Ako ito nasairan, nga mao kini ang natabo sa Ginoo. Darugong nato ang detalyado nga pagtintal niya. Isulayan magid siya. Sa diha nga huyang ang Ginoo sa iyahang human siya nagpuasa sulod sa kapatan kadlaw. Si Sigmund Freud, usa ka the father of psychoanalysis, ano sa description of evil, niya something rooted in the past life. Ang evil niya is something psychological. Maybe it is your traumatic experience or a suppressed emotion nga nag-influence na nimo matag adlaw-adlaw sa mga kinabuhi nga someday and suddenly that would burst, explode into a blind rage. Pero para niya, ang evil is not something real but only psychological. Pero ato nasairan, that is not the way the scriptures describe evil as such. Sahid ba kita diya sa unang
pagbuhat sa misyon ni Kristo, na imamat niyang demonyo, si Satanas sa deserto, not in the psychiatric description of Satan, but as a real entity. Tinuod ng demonyo. Not only a product of imagination or superstition. Kung sayon kita, nga kani demonyo, mao kini ang responsable sa tanan nato mga personal nga sala. Sa gitawag nato og relational dysfunction o sa gitawag nato mga structural and systemic disorder. Na demonyo nagpaluyo ng tanan. That is not only a product of our wrong choices, but because of the devil keep on tempting us. Aron kita malahis, makalayo sa Ginoo. Og ato na dungog ang tulo ka classical nga tentasyon ni Satanas ngadto kang Kristo. As we remember in the version of Matthew, himuak kining paan kining bato. Lukso diya gikan sa katumiyang bahin sa templo o simba og luhod kanako. Kaya kung ihatag kining tanang ginharian sa kalibutan. So, classical temptation that would speak of our human weakness, the desires of our lives. Na kita nangandoy taog katagbawan, nangandoy taog dungog, nangandoy taog gahom. Mao kana ang human weakness. That is our Achilles heel, weak points ato ang kinabuhi. Pero ang Ginoo nasayo ning tanan, kauyangan sa tao. Kung atong tanawon ang tentasyon, mga igsoon, is always directed to the ego. Kay kining ato ang mga ego, mga self, tandugon sa garbo. Kining sayad makita nga ang demonyo nahagbong papakasala tungod sa garbo. Pride is the favorite sin sa demonyo. Kita tanan natin pride, natay gitawag itong garbo. Mga kung kita tintalon, usahay, tandugon sa demonyo imong garbo, paminawan eh. Our ego is sometimes arrogante. Mo strike ang demonyo na paminawa. If you are the boss, if you are the manager, if you are the president, buhatan eh. Di ba, it sounds familiar? Nga mo nagibuhat sa demonyo ni Kristo, if you are the Son of God, meaning you have all the power, the discretion, the right, the privileges to do this. Do it yourself. Mao ka na, ang pamahagi sa demonyo. Tandugon ang garbo sa imong ego. Kaya sayon siya kanang ego yourself is vulnerable, fragile, easily broken. Pero mga igsoon, ang Ginoo, nasayon kita, yun sa niya kini pagtubag, ang tao di mabuhi sa pan lamang kundili sa mga pulong usab nga isulti sa Ginoo, magawa sa iyang baba. Kitang tanan natay desire for sensuality. Gusto taog immediate satisfaction and gratification in life. Katagbawan, mga lawas ng kainibgon. And that is the first temptation sa demonyo. Make pleasure the center of your life. Ayaw na Ginoo. Tuo mga Ginoo. Papasanon kag cross. Kapait para mga nung pasaan mo cross ka na may sayon. Pagtagba mo sa kagulingon. Mao ka na magigsoon ang gitintal, una pagtintal sa yawa. Very low level temptation from the sensual desires of people for food, sex, pleasures, which everyone likes to have in life to satisfy their human and bodily desires.
Mao kana magigsuon usahay makaingon ta nga tinuod ni ang ato ang lawas nangita og mga lawas nung kailibon katagbawan. Dili man dautan. Tinuod. We are made by God to be happy, to take pleasures of everything that He made for us. Pero because of our fallen nature, the proclivity to, the inclination to do evil, usahay, nahimong dautan kini atong desire for pleasure, nahimong tang hedonistic, pleasure seeker, kung ang ato ang pagpangita o katagbawan, nahimong sentro sa atong kinabuhi. And that is where sin comes in. Wala ka nagkunahon Ginoo, katagbawan sa imong kaugalingon. So, nalihis ka. Always remember, without God in your life, you will remain empty no matter how wealthy you are. Kana mga tao nga gitawag nato mga adunahan gani, mga gitawag nato og adunahan nga maghikog man kay walay relasyon sa Ginoo. Walay relasyon sa sikatao, sa ilang pamilya. Kay maghatag nato tinuray katagbawan ang atong maayong relasyon sa uban o sa Dios. Dili mo katigayunan. But sad to say, kini katigayunan weakness sa tao. Sometimes people compromise their relationship because of wealth, because of possession, mag-away, magpinakyanay, magkinihaay. Pero dili man kana ang ato ang katuyuan nganong mukabot ang mga butan ng kalibutan. Di naman mo da sa imong kamatayon. Always remember, the way of Satan is the way of bribery. Mao kana ato nakita kasagaran sa tao mo kompromiso sa iyang mga value system kung adunay bugti nga ihatag kaniya. Temptasyon kana just to feed in your pleasures that you desire sa imong kinabuhi. Andam ka nga magpasuborno. Mao man na ato na sinati sa kanunay kana ba mga i-bribe ka aron mainganyo ka. Ingana ang demonyo, i-bribe ka aron mainganyo ka sa pagsunod kaniya. Ang pagtintaw sa demonyo na paagi sa mga monstrous nga mga hulagway kundili seductive, tempting, alluring nga mga binuhat. Aron sa ingon ini mainganyo ka sa tugyan sa makagalingon diha sa sala, sa pagpakasala. Kanang andam ka mo patay, hatagan ka 100,000, patya ni tawhana, duhat ka. Kanang uban, faith with benefits, hatagan nagbugas, mubalhin nagrang lihiyon, ibaylo imuhang kaluwasan, anang usang kilong bugas, paguna-huna pod, temptasyon na, anything that is given to you in exchange of your will, that is what we call temptation and pag-trader na sa imong kaugalingon. Muna nga magsuon, usahay atagan ka og kwarta panahon sa eleksyon, aron lamang ka mubutar, temptation ka na. Anything that is given to you in exchange of your freedom, don't compromise. Hinumdumi sa kanunay ang isulti sa Ginoo, ang tao di mabuhi sa pan lamang, kundili sa matag punong usab sa Ginoo nga iyang madungog. And that is why during this season of Lent, ibram naman kita magsuon to fast. Fasting is the best spiritual discipline. We have to deny our desires. Ang sagun ini, ato masunod ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi.
by suppressing, by sublimating our desires for bodily pleasures through fasting, at usab nga mabati ang mas laom pa nga mga kagutom. The hunger for meaning and purpose in life. And ultimately, the hunger for God. Mao kana atong hananaon sa kanunay. There is more to life than sensuality and pleasures. There's a higher level of life that will give us true gratification and satisfaction. Ginoo. Busa ayaw ka mo patintal. Ayaw i-focus in kinabuhi sa mga butang naghatag ilibgon o katagbawan. Don't make it the focus, a center of your life, but God. Ang Ginoo usab, gitintal, gidala dito sa kinahabog ng bahin sa templo, tungod kay ipaambakon. What is the symbol of that? Ato na ibawaan, a symbol of honor, fame. Na mga tao sa Panginoon, gigamit ilang dungog, ang ilang honor, ang ilang prestige, ilang fame, aron sila mahimong sentro sa mga tao. Muna batayan, making yourself a center of everyone. Ang tao mo idolize nimo, mo adore nimo, mahimo kang center silang fanaticism. Tungod kay ikaw, imong gigamit ang imong gitawag nato og dungog o fame, dili ka na usab maayo alang kanimo. Someday you're bound to fail because you are banking in the vainglory nga lumalabay ra usab. Mora nga ayaw pagsalig sa inyong dungog, ang inyong honor, ang inyong kabantugan, that will also come to pass. Mula bayro usab ka na. Mora nga ang uban gani maninguha, buhaton tanan, mahimo lang dungganan. Pero what for? Tao ka lang. Ang Ginoo sa iyahang pag-angkon og dungog, may kadaog man siya sa langit aron makig-uban sa mga tao nga makasasala. Sa iyang gitawag itong the great kenosis of God, His great humility, His self-emptying. Pero lahi ta, kita ang Ginoo mo kanaog aron mahimong bantugan, kita mo sa hagdan sa kabantog aron kita i-idolize sa tanan. That is wrong. Again, don't make yourself the focus of your own desire for fame and pleasure ng tao. Mutanaw nimo, silang tanan mo, hangad nimo. Walain nga atong unuran o atong daygon, Ginoo lamang. Muna nga sa ato ang gitawag nato og Kwaresma, gihagit kita to give alms to the poor and the needy. Don't make yourself the center of everything. Think of others in need, the marginalized, the outcast. Be sensitive to their needs. That is why it's noble for a celebrity. It's a noble buhat sa a celebrity nga maghimo mga charitable works. Gigamit yung fame and honor and prestige to help the underprivileged. And that is the most Christian way of fighting temptation. Katapusan, ang Ginoo gidala ngadto sa bukid. Ipakitaan siya sa tanang ginharian o sa tanang kanindot niini. O misulti ang limonyo, intanan, ang hiyatag kanimo kung muluhod ka o musimba ka nako. Wow. Presuming nga iya ang gahom. Assuming ang demonyo nga siya na nag-iya sa kalibutan, dili ra ba? Mao may igsoon, the desire of the human person to gain power. That is our human weakness. Mag-ilog, eleksyon, magpinatyanay, anda mo patay, aron lamang makapot ang gahom,
Anday mo patay sa dungog, sa kontra, gitawag nato mga black propaganda, mangilog og gahom. Kaya nagtuo man mga inyo ng gahom. Assuming na kayo mo. Mao na, tanawa ng mga tao nga nag-assume nga ilang gahom, Hitler, Mussolini, kisa to mga Augusto Caesar, kisa to mga Alexander the Great, Napoleon Bonaparte, did die without honor. Itayduran sila, namatay sila sa hinungdan. Because absolute power corrupts absolutely. Mao ka na magigsoon, pinumdum nato. Muluhod kag musimba ka nako, ihatag nako ning tanan, kinumdum dili ikaw na nag-iya sa kalibutan, dili ang demonyo na nag-iya sa kalibutan, ang Ginoo. Imo pag i-receive ang tag-iya sa tanan, Ginoo. Inga na kabakako ng demonyo. Bakakan ka sa tanang batang baagi aron ikaw main ganyo. Mao na nga ayaw himua ang gahom nga focus og sentro sa inyong kinabuhi. That is destructive and that is very harmful. Tarawang Ginoo, yusa niya paggamit ang gahom aron pagluwas, aron pag alagad diya sa mapusanon, aron pag-ayos sa mga sakiton, aron pagbanhaw sa mga patay. Gibuhat kini, gigamit niya ang gahom alang sa kayuhan sa mga tao. Ug ang iyang the ultimate manifestation of this power sa niyang ginansen sa krus. Mao kana mga igsoon. Ang krus nahimo ka ng the most powerful symbol sa gugma sa Ginoo. Ara ka ng tanan. Nabuntog ang tanang kaaway niya pinagi sa krus. Mao kana mga igsoon, the power of forgiveness, the power of mercy, the power to serve. Maunta ka na ang buhaton nato sa mga tao nga nakaano og gahom. Ayaw mo pangilog. Ayaw pag-ilog, ayaw pangilog. Don't make power the obsession of your life. Kung ano na may otoridad o gahom nga naangkon karon, gipahuwam na ninyo. Kaya kung magunahuna, kung mainyo na, you have the tendency to abuse that power for your own advantage and to the oppression, to the disadvantage of your constituents, to people subject to you. Ganahan makagahom kay you can manipulate, you can make people subject to you and subordinate to you, you can give command and they follow. That is very tempting kung nakigahom. Pero always remind yourself, always remember, that is not yours. Don't assume nga imo na samas demonyo. Ang ihatag kanimo ang tanan, kung mulhod ka kanako o musimba, di na imo, di na sa demonyo, iya na sa Dios. Mo na nga, gamita ang imong gahom o otoridad or makasilbi sa Ginoo, dili kay ma-focus ka sa imong kagalingon. Kung ang Ginoo naningkamot nga makasunod sa kabubuton sa Ginoo sa iyang mga buhat sa pag-antong sa pagsakripisyo, buhaton na to kana. And we are given the power to overcome every kind of temptation. Kay siya usab iya nabuntog ang tanan nga pagsulay. Mao kana, we should not allow the devil to make pleasure, fame, and power the focus of our lives. But rather, place God always at the center of our being and existence. Kaya mo ka na maghatag na ito, kalugar sa itong kinabuhi, hinumdumi, kining sala. Ang sala, magigsoon, na ay gitawag ka na og gitawag nato ka ng sala og kanabang murag virus. Kung naglunang ka sa papakasala, you keep on sinning, it is like an open wound sa imuhang kinabuhi. Kung na kay samad nga able, musod diha ang mga virus, mga pathogens, bacteria, o uban pa, nga mo infect sa kinabuk-an nimong lawas. The same is true with our spiritual life. Through sin, sama ka nag-open wound, nga kung di na ito ma-heal na, musod ang infection, musod ang mga virus of sala,
nga mo infect sa itong spiritual life, nga maghatag kamatayon ni ini. Mo nga, manahon sa Kuresma, gihagit kita sa kanunay, to pray. Go back to the confession, go to the sacraments. That is our healing weapons. Mo nang importante magisuon, tuuhan nato nga day sala, adunay temptasyon, kay mao kana ang ipanumdum nato kung kita mawad-an og pagtuo nga adunay Ginoo diay na temptasyon na ay gitawag nato og sala, mahalayo kita sa katapusan. Mao nga very important for us to recognize that temptation is very harmful. If not resisted, then mulayo gid ka sa Ginoo. Muna nga focus always yourself on God. Wala na lain pa nga natong i-focus ng kuningon labi na panahon sa Kwaresma. Manindog. Nakatuwa ko sa Dios nga mahan nga makagagawom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta ug ang Jesucristo nga nakabugtong Ginoo nato. Ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni mga birhen gisakit sa Poncio Pilato ginasa sa krus namatay ginubong mikunsan sa mga minatay sa katungkal na banang misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nakatuwa ko sa Espiritu Santo sa Iglesia Katolika sa kabitan sa mga santo sa pasaylo sa mga sala sa mga banaw sa mga lawas ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Atong tubagon ang tawag ni Kristo nga atong Ginoo alang sa paginulsol o pagtuo sa mayong balita, mingon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo. Atong balikon. Alang sa katilingban sa simbahan, nga sa kanunay bukas sa kabaguhan, nga gikan sa Espiritu, ug magdala sa maayong balita sa pasaylo gikan sa Ginoo, magampo kita. Ginoo dungga nga among pag-ampo. Alang sa katilingban nga si Bel, nga sa kanunay mudapig sa mga paagi alang sa kaangayan o gugma ug makigbisog sa haylos sa gahom sa kahakog, magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan uban ni Padre Alex Nalitan, masinati nato si Kristo. Pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Ginoo dungga nga among pag-ampo. Nga ang ipangandoy nato sa kalinaw, alang sa tibok kalibutan, atong madangat, inigabot sa Ginoo, mag-ampo kita. Ginoo dungga nga among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios, hikapa ang kasing-kasing sa matag usa kanamo aron hingpit kami nga moatubang kanimo ug magpuyo subay sa mayong balita ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Ang paghalit. O Diyos, dawata, kining among gasa, bisan og dili takos, puno kini sa
Pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton nila sa Dios nga mahayan nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyan santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam ta kami pag-ayo alang sa paghalad ni mga gasa. Pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdanan sa santos nga Kwaresma. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matado. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on gisantos niya ang balansayon sa pagpuasa o sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa nagtudlo siya kanamo unsaon pag daog batok sa gahom sa kadautan. Aron pinaagi ni Kristo o sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa nang walay hunong nga awit sa pagdaig nga nag-ingon. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaas-an. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaas-an. Santos ikaw Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos sa mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa papasakit sa kagulingon mikuha sa iyong pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-anong miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagkaagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat ng pag-usab, mihatag niningat to sa iyang mga tinun-anong miingon, dawa ta kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang iyawang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhang, si Kristo siya
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, lingpan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Alberto among obispo sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga matay sa kalang ni Leonora Nonila o silang tanan nga moghiandom ning santos nga misa karon. Malaumon nga mabanhaw silang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway ug kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Santa Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban siyang bana nga sa San Jose. Uban sa mga apostoles o sa tanan mga santos nga nagatuman sa mga kabubuton, latas sa katuigan uban kanila, amoy ko nga daygon nga amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi ni Kristo, diha ug uban kaniya, ang tanang pasidungog ug pagdaig. Kanimo Dios amahan, nga makagagahom, kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, atong awito ng mga pulong ikitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, ug atagi kami sa kalinaw, nining panahon na aron drabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanimo sa sala, ug mahalayo sa nakasamok. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa mong simbahan ug sibo sa mong kabubuton. Hatagi kami sa mong kalinaw kay usa ikaw, nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. At ipakita ng timaan sa itong panigning sunay, ang panagdayat mo na kaninyo. Peace. Cordero sa Diyos, nananawagan sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Cordero sa Diyos, nananawagan sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Cordero sa Diyos, nananawagan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinga. Mao kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ginagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay na mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo. Ang lawas ni Kristo. Amen. Dear Jesus, I love you. How I don't know. Please show me the way. Dear Jesus, my Savior, my friend, my Lord, you're all that I want and all that I need. Take me with you, oh Lord, carry me through. For in you, only in you, can I find my peace. Keep me in your goodness, Lord. This I pray. Yes, in you, only in you, can I find my peace. Dear Jesus, I love you. I come to you. Take good care of me.
Magampo kita. O Ginoon, nabusog kami sa kalanon nga langitnon, nga nakadasig sa among pagtuo, makatabang kanamo sa paglaom, o ganaglig-on sa among pahigugma. Itugot nga makat-on ta kami sa pagpangandoy gayod kaniya, ang buhi o matuod nga kalanon, o mabuhi unta kami sa imuhang pulong nga iyahang isulti kanamo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Palihumang lingkod alang sa mapasalamat o pahibalo. Mga pahibalo, una, ang estasyon sa cross himuon sulod sa panahon sa Kwaresma, matag Biyernes, depende sa oras nga inyong gikasabutan matag kapilya. Daghang salamat by Parish Worship Chairperson. Ikaduha, alang sa Divine Mercy devotees, adunay Lenten Recollection karong February 24, Sabado, dinhi sa atong simbahan sa may alas 2 sa hapon, uban ni Father Anderson Diluaw. Gihangyo ang tanang Divine Mercy devotees ug ang tanang katawhan sa pag-atin. Daghang salamat gikan sa Divine Mercy Parish Coordinator. Sa mga lay liturgical ministers, alang sa 2024, mao sa gihapon ang atong regular monthly meeting. Kada ikaupat nga Domingo sa bulan, human dayon sa ikaduhang misa. Ang nagpahibalo, LLM Coordinator. Ikaupat nga pahibalo, adunay libre check-up sa mata, diri sa kumbento, human sa ikaduhang misa, gikan sa alas 10 sa buntag hangtod sa alas 4 sa palis, karong Pebrero 25, 26, 27, 28 ug 29, 2024. Ang mga serbisyo mao kini: eyeglasses, anti-radiation, progressive ug transition. Gikan sa Optex PRO Dr. Yong Lantaya Talibon Bohol, 11 years experience as vintage optical supervisor. Daghang salamat. Mga pasalamat, una sa tanan atong pasalamatan ng labaw nga makagagahom sa mga grasya ngayang gibubo kanato matag adlaw sa atong mahal nga patrona Birhen Immaculada Concepcion ug sa atong segunda patron Senior San Isidro Labrador. Sa atong Mass Presider, atong maabtik nga Padre Cora, Reverend Father Alexander Onalitan. Ang LLM, ECI Sisters, Seminarians, Junior CWL, Altar Boys. Usab ang nag-adorno sa atong altar sa simbahan, ang CWL February Group. Ang nag-maintainer sa atong peace and order, sa atong kapulisan sa Katigbian. Ang nanghinlo sa atong simbahan sulod o gawas, ang sakop sa gagmayng simbahanong Katilingba nga gikan sa Barangay Mantasida uban usab sa atong church maintenance. Sa atong choir karong first mass ang Junior CWL og kanatong tanan nga ani adinhi, daghang kaayong salamat atong daygon ang Ginoo pinaagi sa atong masipang palakpak. Daghang salamat. So, adunay mga raffle tickets nga gipa-disseminate gikan sa diocese alang kana sa tuang proyekto sa Diocesan Centrum kana puyanan sa mga pari sa katedral. So atong mahimo niyang hangyo ang diocese atong suportaan kana o sa mga tickets nga dili mahalin iuli nato kana sa March 11 kay aron ma-disseminate para sa ubang mga lugar, no? Usbon ko
katong dili tickets, raffle tickets, kung dili mahalin by March 11, ibalik na ito kana sa parokya, kaya ito na balik sa diocese. Okay? So, usbon ko atong hungos nga confession sa atong bikaryato, March 18, alas 3 sa hapon, ngadto sa alas 9 sa gabi, tanang parokyano, gi-invite nga maghimo confession, kay mao na atong confession. Wala natin confession kung mahimo sa Holy Week. Mao na gila sa March 18, Monday, a week before Holy Week. Please be guided accordingly. Palihog malindog ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nala na ang misa tong danon ng gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. For God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sends those who hear to bring the message to everyone. in a Voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every line, every road, and tell the world of His love. Salamat, umibuntag sa tanan.